Jeb. Nakoy pangutan na bagikan mi sa balay unsa ganini? Pipino man eh. Pipino bula masiguro ni ipalit sa kong mama ba sa paraguadong. Pipino man gud ni ano man ni buakon Rio. Ani kinakauno na. Pipino binuang man ang pipino lingin. Asa ba kitag pipino lingin? Naa gani no unsa na pipino man na. O pipino paning kanong kanimo pagipalit sa kong mama para sa kuha? Langan special gud gamon nang gipalitan kag ginana kadako nga pipino sa mama. Binuang di po palit og pipino kung mama nga ni kadako eh. Tako ra bukay ni lingin pa jud kayo na balingani. Pipino lagi na basigi ka nagpalingki ba nya. Hybrid guro nga pipino kay dako kan lingin pa jud. Adi jud ko motuog pipino ni ba sayang mo kayo katuan ning bukon gud nya. Dagad di pipino. Ano na lang. Mato na dito sa unahan mangutana to. Pipino ba na or dili? Sige. Tara. Lagi ni. Te, pipino ba te? Walo sa kabalo. Doon na kita. Sama ling Lagi ni pipino lagi. Uy, asa man mo? Dito sa unahan. Sa unahan mo. Nami pangutanaan ba? Namin ito, unsa ni? Pipino, unsa ni? Pipino na no? Paknuag ninyo. Klaro anong watermelon. Ano ba yung kagamay? Anong watermelon na? Watermelon. Watermelon. Ano tani tubig kung watermelon na? Watermelon nga makaon ba? Prutas mong good ni? Prutas. Nami na damos. Prutas na oy. Tinamian ni. Kana? Pipino man. Watermelon lagi ni. Lawan na to dams. Pagbuak mo ani mag-agas-agas. Labig duga ni. Sabi no, ang dito matuwa. Saan pa siya pagkaon dams? Taon na nang sulod eh. Ano ba? Mura lang kapayas. Kapayas? Pipino, mangguna. Anong may mo man ang kapayas? Mura lang kapayas ba? Pagkaon ni mo. Pero watermelon na siya. Naunsa naman ka. Pagkabangaan naman ni mo. Kaya prutas. Oh, lagi watermelon. Lagi ni pero saan kaya ni pag-abri. Ibusdak siguro na si Bay. Haron maabri. Taka naman mundo ah. Kung ano mo sigod. Ang ba na nagamitan ng sundang. Kanya, kaya walang isundang. Oh shit, not good. Agay! Wala na bumak na niya yung boy. Wala, namiya ni oy. Las dawa, di mo ako may mong gibuakan. Ala nga, wala tayo kutsilyo no. Watermelon, di bay. Abi na ko. Ano kayo? Pipino nga pula. Dati nga may mga itong naging listo do puti ba nang listo sa pipino? Wala, iguro na yung version sa pipino bro. Watermelon nga ino. Dami mo di. Pangata ba be? Nira. So nira imo day na. Gibuak niyo sa ulo niya. Inyong inanion ra nga di ko niyo pakanon dayon. Abinuang manang imo. Gilamotak man na Baka ni mo dams eh. Nakuha na eh. Sama na oy. Sada ay. Ayo. Wa man kay klaro dams. Ana na pagkaon no. Ana ako. Ana na. Hangul ka. Wala ko, matuta. Hangul. Alas gawan ni mga bata oy. Kilala mo na silang gidala-dala watermelon ba? Balik lang mo dito. Pagkano tagin mo apel ng pakawan eh.